mga igsoon mayong hapon. So, especially sa mga Kristohanon diha kay Kristo Jesus no, mayong hapon mga igsoon diha kaninyo. So karon mga igsoon nara ko'y ipaabot diha kaninyo bahin sa pulong sa Ginoo no, diha sa libro sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 13. Akong basahon diri mga igsoon sa Bisaya no, diri sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 13. Sa may giingon diri mga igsoon 11, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay ania kanako. 12 mga igsoon, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawad-on o sa kahamugaway. Nakatunan ko na ang pag-atubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, sa kabusog o sa kagutom o sa kahamugaway o sa kawad-on. 13 mga igsoon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Ang Dios daan na nagapanalangin sa iyang mga pulong. So mga igsoon, magampo ta no sa pulong sa Ginoo sa pag-abli. Dios na labing amahanan Ginoo Lord, padayon kami sa pagtugyan diha kanimo ng mga rasa sa pagpunon Lord. Ka Lord mga bless ang pulong Ginoo na among paminawan, pamalandungan o Diyos, pagatun-an Ginoo na kini Diyos masabtan sa among nauna sa tinaw klaro sa iyon niya na magsabot ang matisok sa kasing magamot ug maaplika sa pindongan binawatan ug paginawa Diyos nga diin dunay lihok sa lawas Ginoo na mahimo kami na haleluya malipayon o Diyos ug mahimo nga gawas nun Ginoo sa pagkinabsing pulong Ginoo na mahimo kami nga magmalampuson ni Diyos pinagsin tabang Ginoo. Lord God, kining tibok nga hapon Ginoo among ginasalig tugyan kanimo tanang pagbuhaton ni Dios sa pag umaya sa imong ngalan di lamang kanimo kami nagasalig nga tuo sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo sa ngalan ni Jesus namong Ginoo sa luwas. Amen. Mga igsoon, pabilin ra kita sa paminaw sa pulong sa Ginoo. Ang presensya sa Dios mag-uban kanatong tanan mga igsoon. So klaro kayo nagsulti sa pulong sa Ginoo no, sa mga apostoles, sa mga alagad sa Ginoo, nasinatian nila ang kalisod, nasinatian nila mga igsoon ang kawalad-on o nasinatian usab nila ang kadagaya, kaharuhay, kahamugaway sa kinabuhi mga igsoon. Ang kinabuhi sa tao mga igsoon dili sa tanang panahon abundansya, dili sa tanang panahon hayahay. Nay panahon may igsoon nga moatubang tag kalisod, moatubang tag mga kalisdanan, mga pag-antos kinabuhi. Ug napoy panahon may igsoon nga moatubang tag grasya, panalangin, kalipay, no? Kahamugaway, kaabundansya sa mga panalangin na hinubra ang mga panalangin. Nasa'y panahon nga kawalad-on, no? Pero unsa may giingon sa pulong sa Ginoo, unsa may giingon sa mga alagad sa Ginoo, mga propeta, mga apostol, mga misyonary, mga evangelist, mga igsoon, nakatunan nila ang kining kalisod, nakatunan pud nila kining kawalad, kining kahamugaway, kawalad-on o kahayahay. Ila kining na sinatian o ila kining nakatunan. Nakaya nilang tanan tungod sa gahom nga gihatag kanila diha kang Kristo Jesus nga maoy naghatag niini nga gahuma. Nakaya nila ang tanan mga igsoon, nakaya sa mga alagad sa Ginoo ang mga pagsulay, ang mga kahimtang sa kinabuhi tungod sa gahom ni Kristo Jesus na ilang naangkon na dawat. Tungod sa tabang sa Ginoo, nakaya nila ang tanang mga challenge, trials o experience na sinatian sa kinabuhi mga igsoon. So karon ako kamong dal-uno sa tema nag-ingon mga igsoon
living the life Christ to all his crisis world. Kinahanglan daay nato maigsuon nga magkinabuhi, no, kinabuhi sa usa ka Kristohanon bisan pa sa tanang mga kalisod kawalad-on sa kalibutan sa kinabuhi. Magkinabuhi ta maigsuon nga naa kay Kristo Jesus sa atong kinabuhi, nga sa tanang kawalad-on nining kinabuhian, nining kalibutan na pabilin ta nga magkinabuhi nga naa kay Kristo mga igsuon. Kay nganuman mao nay makahatag kanato og tinuod nga kagawasan nga diin magmalampuson ta uban ang tabang sa Ginoo, no? Living Christ life to all his crisis world. Kinahanglan kita magsuon magkinabuhi o magpuyo diha sa Kristohanon nga kinabuhi bisan pa sa tanan nga mga kalisod sa kalibutan, sa atong gipuy-an sa atong kinabuhi, no? Kay mao na may suon ang realidad, mao na ang tinuod nga kita diri sa kalibutan. Masinatian jud nato kining kalisod ug masinatian pud nato kining kadagaya, no? Ang kinabuhi may suon na panahon sa kadagaya, na panahon usab sa kawalad-on. Pero ang pulong sa Ginoo kanay nato nagtabang si Jesus Christ, kanunay nato nagtabang og nagpanalangin sa tanan aspeto sa atong mga pagpanginahanglan mga igsoon, no? Unsa may atong nasinatian karon, mamahal man ang gasolina, mahal man pamaliton, panmakaira nato ang tanan tungod sa gahom ni Jesus Christ nga gihatag kanato. Itagaan ta may suon niya og abilidad unsaon nato pagsagubang at tanan makaya nato tungod kay anang Dios nagtabang kanato sa atong mga talento sa abilidad, iyang gipanalanginan og iyang gisustinar atong kinahanglan. The source of everything ang Dios maigsoon ang tag-iya tinubdan sa tanang butang. So mao na maigsoon, no, na atong ibutang sa atong kasing-kasing una na nga kinahanglan nga magkinabuhi kita nga anak kay Kristo. Kay ang tanan natong gikinahanglan tagbo ra na sa Ginoo sa atong mga kinabuhi nga igsoon. Living the Christ life to all this crisis world for this following reason. So amo na may suon nga magkinabuhi ta na anak kay Kristo Jesus